Gipangandaman na karon sa mga tunghaan lukop nasod ang pag-abli sa bagong school year pinaagi sa pagpahigayon og brigada eskwela. Gani sayo karong adlaw, Agosto 14, 2023, gilusad ang 6-day Brigada Eskwela 2023. Gisaysay sa principal sa City Central Elementary School nga si Nancy Manggilimutan ang ilang kaandam sa maong kalihukan. This morning we had the opening program or the launching wherein more parents and stakeholders as well as with the local government units were there to be with us in supporting Brigada Eskwela 2023. It's a week preparation to have the maintenance of the school, meaning getting ready for the opening of classes of the school. Usa ka gimmick nga gibuhat sa City Central Elementary School aron makadani sa mga ginikanan ang paghatag og raffle tickets sa mga mutambong ug mutabang sa Brigada Eskwela. Brigada Bonanza pahalipay sa magtinabangay. So we have those parents who will be coming in school to help. So nasa coupon. Yeah, with that coupon, starting tomorrow, ilan silang first come first serve lang ta kung asa kutob ang available nato nga mga mahatag kato mga pre-love items, mga kuan. So pili sila. Then ini closing namo ini ka Friday kutob sa among ma-raise ng mga educational supplies amo tong iparaffle, so matoy ilang magamit pud nila. Makita gyud ang bayanihan spirit natong mga Subuanon pinaagi niini. Nagtinguha ang maong kalihukan nga maghiusa ug magtinabangay ang mga ginikanan, magtutudlo og mga LGUs sa pagpanglimpyo, pag-repair, pagpamintal ug pag-andam sa mga libro ug materyales nga gamiton sa mga estudyante panahon nga hingpit ng buksan ang klase. Nagpasalamat jud kaayo mi nga naay mga parents nga mo support kay since bago pa jud nabalik since katong pandemic last year wala mamugod kay mi maka-prepare kay tungod nagdiretso face to face nya daghan kay mi prepare pud adto. So karon murag arang-arang na jud makatabang jud kay dako namo. Malipayon sad kay makatabang sad o kanang limpyo-limpyo gamay. Okay ra, happy ra sad. And then exciting na po sa next level sa kuan sa abli sa klase. Ang grade 6 transferee student kasi Angela, bisan pa man sa iyong kondisyon, malipayon gihapong nitambong sa Brigada Eskwela. Excited. Good luck na ko og sa akong mga classmate karon nga school year. Giawhag sab ni Manggilimutan ang ubang ginikanan ug stakeholders sa City Central Elementary School nga motabang sa paglimpyo ug pagdonar og cleaning materials alang sa Brigada Eskwela. Kutob sa inyong madala nga ikatabang sa eskwelahan among dakong dawaton sama sa mga cleaning materials, silhig, daspan, trapo, floor wax, even repair materials, lansang, semento, plywood, mga pintal nga among magamit sa eskwelahan, amo kanang dako nga dawaton, sug namo ikatabang ika-share dad-adire sa City Central Elementary School ug kaninyong tanan. Bayanihan para sa matatag na paaralan. Tara na, magbrigada na ta. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.